nga mahimong malamon karon nga naa kay reserba sa imong kinabuhi. Ambot pasabot ya nga nagbaton ka og kaalam sa pagsabot nga dili mapalong ang imong suga. Naunsa man ang imong suga karon? Ang suga nimo karon nagrepresent kang Kristo. Kumusta ba si Kristo sa imong kinabuhi? Basig di na makita, nagka-out na, no? Nagkapalong na, nagkawala na, og sila pa dapat magkaduol, dili kay magkalayo. Dapat naikadasig kanung dili magkalayo, magkaduol sa Dios, dili kay magkalayo. Naunsa ba ang imong kahimtang karon? Makita pa ba si Kristo nga nagdilaap sa imong kinabuhi? Sa Bible, ang Bible nga si Kristo, siya ang gitawag light of life. Siya ang kahayag sa kinabuhi. Men si Kristo, I am the light of this world. Si Kristo ang kahayag. Na kung kana nga kahayag karon, nagkapalong-palong na